mahotang sayo mga bay. Mintras kining sayo po kayo. Natay ko ano? Kining Pepsi. Hindi nga tusok ang mga bay. Yara. Kuy. Di ara mga bay. Gulay na pod. Ukra. Daghan ning ukra oy. Daghan kay bunga atong kuan mga bay. Mga talom. Diba? Mga tagas kayo. Wah, kain ka dahil ko sarap. Diha ito na naibutang mga bay. Kana. Imnan siya na itong bugnaw. Aha! Kumbati na po. Talbusak man. Kining kamote. Okra. Ato ning adobo mga boy. Imanan mo na ito kuhan. Bugnaw na po. Dapat mga bay. Para namin kaya itong kaon. Aha. Lami sa itong kaon. Sana tayo buglaw. Aha.